Bisan sa nahitabong linog sa Northern Cebu, gipasalig sa Department of Tourism nga bukas gihapon ang sugbo sa turismo. Niadtong weekend, lakip sa gihatagan ug ginabang pinansyal ang mga stakeholders. Ani ang report ni Nico Sereno. Nangunay si Tourism Secretary Cristina Frasco sa pagpanghatag og hinabang sa mga tourism stakeholders sa lungsod sa Medellin. Gihimo kini niadtong weekend agisap og tabang kanila nga naapektuhan sa kusog nga linog kay nahunong una ang ilang panginabuhian. Matud pa apektado ang turismo sa norte sa nahitabo. Apan ang giklaro niya, nagpabiling bukas ang ubang bahin sa Sugbo para sa mga bisita. That Cebu continues to be open for tourism in central Cebu and southern Cebu as our national, local governments as well as the private sector continue to work hand in hand to help the northern side of Cebu arise again. Niadtong Domingo miabot og midunggo sa Sugbo ang usa ka cruise ship karga ang mga foreign tourists. Ang mga opisyales sa Department of Tourism mismo ang misugat kanila ug mihangop sa pagbisita sa probinsya. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.